mga igsuon atong sawan ang sugilanon ni Jessime, 17 anyos taga Buena Vista, Bohol. Ug karon Jessime Buena Vista, Bohol, sugilanon kani sa imong tita. Kining imong tita minyo duha ka anak apan buwag sa bana. Ang sugilanon sa imong tita nagsugod nga ang bana nagtaban og laing babay. Intonsis, ang imong tita gibiyaan sa iyang bana. Ang imong tita mibalik pagpuyo uban sa iyang mga ginikanan diha sabuhol. sa buhol. Ngad sa ngadtong adto, nakanotisya ang imong tita nga ang iyang bana mi-abroad. Apan ang iyang vital data, ang iyang biodata sa iyang pagpanarbaho sa abroad, single konosya. O ang gi, iyang gibuta nga binipisyari ang iyang mga ginikanan. Kini ang klaro nga taho nga miabot sa imong tita. Ang imong tita walay tarbaho, o og nagmatuto, o og ka anak. O gani ang kamanghuran niyang anak, gi gatas pa nagkaidir-idir karon ang imong tita asa siya og ibuhi sa iyang duha anak nakka notisya sa ang imong tita nga kaning iyang bana nga nanarbaho sa gawas nagpunay padag kwarta dinhi sa Pilipinas ug namalit nag mga yuta ug ubang mga kabtangan sa ato pa ang interes sa imong tita mao ang income sa iyang bana aron mapahatan ang iyang dokabuk ka anak aron dona sa ikabuhi sa iyang lokabuk anak ikaduhang interes sa imong tita kay namalit man kining iyang bana nga na karon sa abroad ug mga yuta ug kabtangan mabutang ba kini sa conjugal property kay ang gilista ra ba nga biodata sa iyang bana single kuno ug ang gilista nga beneficiaries ang mga ginikanan sa iyang bana. Kinigayod ang nagpahipi nga legal nga uh, pangindahay, legal nga suliran nga nag karon sa utok sa imong tita. Pangutana, ang kang tita nga bana nagtrabaho sa gawas, ang nakaparat kay sa iyang bayodita, gibutang man dito nga single unsaon man pagkurehir ni Ani ang tubag. Depende unsang siyang matanga sa hiring ang imong ang bana sa imong tita ang kahimtang. Kung POEA gani, Philippine Overseas Employment Authority ang nag-handle at tugayod sa POEA mo reklamo ngano nga ang iyang bana gibutang man o single nga minyo man isukip ang marriage contract sa complaint sa reklamo at to sa POAA. Apan kon ang bana sa imong tita, direct hiring, walay ahinsya sa gobyerno nga makatuki ni ani. Kay ang mga private nga kompanya confidential kaayo ang ilang mga biodata sa ilang mga trabahante apasumpay pangutana. Doktora, nga nung gibutang man sa iyang bana, nga ang binipisyari, iyang mga ginikanan. Ang tubag, sigurista ang bana. Dili siya buot nga bahinan o pahatan ang iyang asawa nga iyang gibuangan din sa Pilipinas. Apan, matuki gihapon kini kung ang bana miagi ang employment sa POAA kay inigduso sa imong tita sa marriage contract, klaro man nga siya minyo og maklaro man nga ang beneficiary dili iyang ginikanan kung dili iya gayong legal nga asawa. Kana ang bugtong paagi nga ang bayodita sa bana sa imong tita masopo o mulutaw ang kamatuoran. Ikaduang pangutana, ang akong tita doktora nagbaton karong duha ka ang usa pa gatas pa. Unsaon man pagpangayo og sustento alang sa mga bata ang tubag? Kon POEE ang employment, ipadala ang reklamo for support sustento sa duha ka Ang iduso sa POEE ang marriage contract sa imong tita o ang birth certificate sa duha ka bata. Dinhi ang POEA mo pahibaw sa bana nga tua sa abroad pilay iyang isustento sa iyang mga anak. Inighuman ni Ana kung musanong ang bana sa imong tita nga muhatag siyag sustento sa iyang mga anak, mo pirma siyag usa matang sa papilis sa pagtugot nga ang iyang sildo didakan alang sa sustento sa iyang mga anak. Sa ato pa nagkinahanglan sa konsent sa bana nga mohatag og sustento sa iyang mga anak dinhi sa Pilipinas ug ang maong sustento mahimo kon ipada bank to bank. Ikatulong pangutana. Ang bana sa akong tita doktora na malit nag mga yuta U uban pang mga kabtangan. Kini karong pinalit sa iyang bana, conjugal property ba? Ang tubag yes, conjugal property. Kay ang kaminyoon sa imong tita uban sa iyang bana, wa pa mapapas, wa pa ma-erase, wa pa ma-annul, wa pa ma-divorce. Busa existing gayod, buhi ang kontrato sa kaminyoon o kanang tanang yuta o kabdangan nga pinalit sa iyang bana kung jugal ka na. Sa panahon nga maghusay na sila sa propidad nga konjugal, katunga ni anak at tugayod parong sa imong tita. Ikaupat nga pangutana. Nining dapita, doktora, ang akong iyaan ng utana. Makiha bakono ang iyang bana o abandonment. Ang tubag makiha, apan kay mangayo kitag pahat sa sustento. Mangayo kitag pahat sa mga yuta o kabtangan nga gipalit sa iyang bana, dili kita maglangas sa abandonment. Kay masuko ang bana pasakaag ag abandonment, niya takulahaw diay mangayo og sustento o mangayo pagigbahin sa mga kabtangan nga iyang napalit tungod kay kini kung jogal. Makahatag ka nagkaitok o ka suko sa banang at sa abroad. Bosa, dili maghuna-huna sa abandonment. Ang huna-hunaon ang sustento o ang pagpaningkamot nga sa panahon nga muabot ang husay ang mga yuta o kabtangan nga pinalit sa bana sa imong tita katunga ni ana adto gayud sa imong tita katapusang pangutana Doktora ang akong tita katapusan niyang buros nag-aborsyon pag ultrasound pa ron na mayuma sa iyang matres na asay bato sa iyang pa, sa iyang pantog baka o renyon apan na kuha na Sip ba ang taguangkan ni tita ni ining tungura ang tubag dili kanang mayuma magpadayon ka na og Pakgangon gayod ka ng mayuma nga naas ang taguangkan kay maghatag ka ng suliran. Nga naman, mag-anam ka na og Dili lang kay mag-anam og Basin ba ya og ok mo cancer? So, kung pilay edad sa imong tita, maayong subayo na tangtangon ba kanang mayuma nga naas siyang taguangkan or hatagan na lang ng utang pagpahilis sa mayuma kung ang mayuma dako na dili na mahilis sa tambal kinahanglan gayud ang paglogit sa mayuma sa taguangkan sa imong tita akong pamahayag medical o legal tungod kay gibiyaan kining imong tita sa iyang bana nga magpahibaw, why abandonment, why annulment, why tanan kay ngano nagtaban og laing babay kini igong kapasikaran nga ang imong tita makafile na og sustento alang sa duha ka bukanak makafile mangani ang imong tita og allotment gikan sa sweldo sa iyang bana. 70% sa sweldo sa bana, suma sa balaod, maadto sa legal wife. Ang nakababag ni ana maone kay misud man ang imo ang bana sa imong tita sa abroad isip single og iya paging gibutang ang iyang manginikanan isip beneficiary ato kanang ipaklaro sa POEE nga ang bana dakong menyo na atay marriage contract. Nga ang bana doon na iduha kabukan na kibilin, birth certificate. O kining kahimtanga masuta na dito sa abroad nga kaning tawha minyo og adunay tulubagon sa balaod bahin sa sustento. O ang asawa maunay mahimong beneficiary automatic. Ang mga ginikanan ma madisqualify. Dako kaning trabaho kay legal problem kani sa POEE. Kinahanglag abogado nga mulan tugi dito nga kining tawhanan na makak dili siya ulit tao dako siyang minyo o ang beneficiary sa iyang kahaguan o iyang kinitaan sa abroad ang iyang asawa o duha kabuk anak ang tinuod nga beneficiary. Ikaduha, kung sanong na ang POAA nga na corrected na ang status sa bana ni imong tita og na-establish na ang kamatuuran nga dunay duha ka buk anak buhion o ma-establish na ang kamatuuran nga ang binipisyari ang asawa og ang duha ka buk anak sayo na ang pagpangayo sa sunod lakang sa allotment ang allotment usa ka sa balaod nga gilatid sa pagpamoon sa gawas nga kadtong Pilipino nga mamuo sa gawas ang iyang kita matagbuan pahatan gayod ang legal nga asawa og 70% sa iyang kinitaan kini mo materialize na usab apan nagkinahanglan lagi abogado nga mo follow up dito sa POEA kay ang bana mo permaman sa allotment nga iyang ihatag sa iyang asawa kun naa na kaning allotment mahimo nga ang transaksyon bank to bank na. Ikatulo, ang propidad karon nga gipamalit sa iyang bana sa imong tita dili pa nato matandog karon tungod kay ang iyang bana tua sa abroad sa panahon nga mouli ka ng bana dire og mo establish nag permanent residence sa Pilipinas dinhi mulutaw na sabog og lain na sang abogado ang musongko sa bana nga sir kanang imong mga yuta og kabtangan kon jugal di man ka sir kaysa panahon nga imo kanang ipamalit existing man ang marriage contract dili man diya kana malimod ug automatic ang balaod nga muhukom nga kaning mga butanga kon mahimo nga mangayo na ang imong titag katunga sa conjugal property apan kasagaran mahitabo kani eh, kun dunay legal separation o ka annulment of marriage kay bahigon naman ang tanang conjugal property samtang why annulment o why legal separation ang conjugal property mafrosin mahangir tungod kay wa igong kapasikaran nga bahigon ang conjugal property parong sa bana o sa asawa. Katapusan, ang importante nga punto legal ni ining panarbaho sa imong sa bana sa imong tita ang sustento sa duha ka anak. Kon pilaman ang iyang income dito sa abroad, iya ang kagalingong pagtugot pilay ihatag niya kada bata kada buwan. Gawa sa 70% na mandatory allotment ng sa asawa. O sabot-sabot system, ang abana mo sugot ng 70% allotment, apil na ang sustento sa duha kabuk anak, maayo na, ka na kaayo. Apan kung balaon kayo yung subayon, 70% parong sa asawa. Lahi na sab ang sustento alang sa duha kabuk anak kana suma unya sa kasabutan tungod kay ang imong tita og ang iyang bana walay maayong kabubuton kining mga transaksyon nga akong gisgutan magagi gayud og abogado og ipamahayag didto sa POAE Philippine Overseas Employment Authority kay mao may gihatagan og taha sa gobyerno paghusay sa mga propidad nga nakuha o nat na earn sa bana samtang tua sa gawas. Ang bikil lang ginani kay ang bana ang iyang ang iyang panarbaho record is single o ang beneficiary ang iyang mga ginikanan. Mao atong tukion, mao unang purtahan nga babag abreho nato na kay inig present sa marriage contract o birth certificate sa kabataan matunaw mahanaw man katong iyang bakak na single siya o ang iyang mga parents ang binipisyari Kay wa man na itugot sa balaod. Linglaman ka ng iyang gibuhat. pamakakman ang gibuhat sa bana sa imong tita. Apan do na kitay proseso nga ato ka ng walison ang iyang bakak aron maka-enjoy ang imong tita sa mga benepisyo nga gihatag sa balaod kaniya. Una, ang 70% allotment sa kinitaan sa iyang bana. Ikaduha, ang mandatory sustento sa duha ka bukbata. Ikatulo, ang legal nga conjugal property nga natigom sa i, bana sa imong tita samtang nanarbaho sa gawas. Kining tanan kinahanglag abogado nga mulan toge dito sa POEE aron maplansa ang tanang kulubot sa papeles sa iyang bana ug mahatagan siya insakto nga pahat suma sa lagda sa pamuo sa gawas sa nasod. Jisime hinaw tonta na ka ug makahatag kag hapsay nga husay nga tus imong tita kay dako kaning kwarta ang atong gisgutan. Dalar kini. Ug ang mga kabtangan o kayutaan nga gipalit sa bana diha sa buhay na bistabuhol dako ka ng kapuslanan sa duha kabuk anak sa sunod nga panahon mga igsuon salamat sa pagtubay sa tulumanon nang sa sunod sugilanon din higapon sa kining akong suliran